Ihinayon yun sa Commission on Elections ang pagpahigayon sa Peace Covenant signing sa lungsod sa San Fernando. Sugdan sa election officer sa lungsod sa San Fernando ang pagpakitigom sa kapulisan sunod semana. Si Chelo Villena sa report. Nabisi pa karong buwana si Renante Angkos, election officer sa lungsod sa San Fernando, sa kutay sa mga training alang sa mga DepEd supervisors, technical support staff. Apan sunod semana, gipahibaw ni Angkos nga sugda na niya ang tigom uban sa kapulisan ug ubang sektor aron mahinayon gayud ang Peace Covenant signing. Konsultahon usab ni Angkos ang simbahang Katoliko sa lungsod. Human niini makighinabi usab siya sa mga kandidato sa lungsod sa San Fernando. Sa to ang mga candidates mismo. As a matter of fact, way siguro by next week maistorya na nato atong mga candidates. Wa pa man nato maistorya gid. Sa miaging Enero 10, gipusil samtang galingkod gawas sa ilang tindahan sa poblasyon si Konsehal Rene Boy Dacalos. Sa pagka-Enero 16, gibanhigan ang gisakyan ni kanhi ABC President o kapitan sa barangay Magsiko o kandidato pagkakonsehal sa lungsod nga si Johnny Aresgado. Pagka-Enero 21, gibanhigan ang gisakyan sa mga reluya nga misangpot sa kamatayon ni ABC President o Vice Mayoral Candidate Ricardo Reluya. Sa pagpamanhig, nakalikay sa tinong kamatayon si Mayor Lacambini Reluya. Karong bago, gipusil patay ang laing konsehal nga si Alfonso Donaire IV ni atong Pebrero 23 dito sa Zamboanga City. Sa miaging pakiginabi sa Police Regional Director, giangko ni Chief Superintendent Dibold Sinas nga tungod sa hitabo, lisod pa ang pagpahigayon og Peace Covenant sa mga kandidato sa lungsod sa San Fernando. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Villena, Balitang Bisdak.